sa sala. Tan-aw ragod ang gihisgutan sa Santiago 1:21 sa first portion nagingon, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Ug dawatan ninyo sa kaagrop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Kitang tao mga bulingon kita atubangan sa Ginoo tungod sa sala. Pero di kinahanglan gina nga lugdan buot ipasabot limpuhan. Pamati iragon ni ang gisgutan sumala sa Herbuanon Kapitulo 10, versikulo 10 kung unsay gisulti dinhi meaning versikulo para gyud nga matin-awan mo kay og ang inyong sintrohon sa inyong hunahuna ang baboy mo'y gihinluan gilibyuan ipakauna kadugay rang mga panahon nga amo mong gihangyo nga i-takes na diri nga limpyo na ang baboy o ipakauna. Dili kay ang mga huna-huna lang gibase sa inyong kukarkulo o bana-bana, dili man na mahimong ma-accept o madawat na dinhi niining programaha nga inyong gipamatian kay kini nga programa mo pamatuod ni sa mga nahisulat o sa gipasabot diha sa Biblia kay lagi sa amo nang gikaingon Bible based man kini. Busa, pinasikad sa Biblia among pangayoon ang inyong kontribusyon. Kung diing dapita, asang bahina diha sa Biblia, nga ang baboy gihugasa na, gilimpyuhan na, unya ipakaon na. So ayaw mo paglangan og panahon. Kinahanglan inyong bation ang kalag sa mga tao, nga dili sila masultian sa tinuod o sa kamatuoran, unya moabot ang katapusan sa ilang kinabuhi, nagpabilin sila nga diha sa ilang kamatayon, nabalon na dala nila ang ilang pagkabuta o pagkahubo sa kamatuoran. Busag na ay makabasa diha ang baboy gihugasan gilimpyuan inya ipakauna, bisan asa sa Biblia madaan o mabag-ong tugon, it-takes na diri alang-alang sa kalag sa mga naminaw. Well, balikon ko, ang tao mo'y gihinluan tungod kay nahugawan man ta tungod sa sala, lagi ang gisgutan Santiago 1:21, lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug naghingapin nga pagkadautan. Limpyuhan nato ang atong kaugalingon. Unsa may atong ilimpyo? Kana bang sabon nga atong gigamit? Dili. Kinahanglan nga ang atong kaugalingon atong isumiter nga kalimpyuhan na kini diha sa atong pagtuo kang Kristo kay giula ang dugo ni Kristo alang sa pagkahinlo sa mga nahugawan sa sala. Kung atong basahon ang Herbuanon Kapitulo 10 versikulo 10 gisgutan dinhi sa ang pulong sa Dios ni ay gisulti dinhi o akong basahon nag-ingon dinhi sa maong bersikulo. Ug tungod kay gituman ni Jesucristo ang kabubuton sa Dios, nahinluan kita gikan sa atong mga sala. Nahitabo kini pinaagi siyang paghalad sa iyang kaugalingon nga lawas sa makausa lang gayod. Tanawa, kita nahinluan na sa atong mga sala. Dili kay ang baboy mo'y gihinluan sa iyang sala. Ang tao gihinluan kay nahugawan man ang tao tungod sa sala. Muna nga kamo gihinluan na. Kung atong basahon pagani klaro ni nga ang tao mo'y gihinluan. Sumala sa nang Juan Kapitulo 1 versikulo 9 mauni ang gihisgutan. Pamatiin ninyo nag-ingon dinhi sa maong bersikulo. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, kalom ni. So dili pwede nga moadto kag simbahan aron ang imong sa isugid nimo didto sa tao nga kanang tawana sama sad nimo nahulog sa pagpakasala. Adto sa Dios isugid, adto kang Kristo. Naging dinhi apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala o sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Buhaton niya kini tungod kay matarong siya. Ang kita mo hinluan tungod sa sala, dili na ang baboy. Pero nakasabot ni dire nganong ingon anak mo tungod kay maunay gipatuo o gitudlo sa inyong mga pangulo, tungod kay maoy gipatuo ning tuo lang pud mo
Ang problema manggod mauni kay wa ninyo susiha ang kasulatan. Importante nga ang atong basihan sa pagtuo dili ang atong nadungog og nabati dinhi sa atong mga pangulo sa simbahan, kung dili kanang mga pamatuod diha sa Biblia. Kay ang buhat 17:11 naghisgot dinhi matud pa niining bersikulo, mas bukas ang huna-huna sa mga tao dito sa Berea kaysa mga tao dito sa Tesalonica. Gusto gayo nilang maminaw sa mga gipangtudlo nila ni Pablo o kada adlaw ilang gisusi ang kasulatan aron mamatud-an kung tinuod ba gayon kining gipanulti nila ni Pablo. Niadtong tungura ang nanulti na gyud si San Pablo, unya ila pagyud gisusi ang kasulatan kung tinuod ba ang gisulti o nadungog nila gikan sa kang Apostol Pablo. Malargo maglangoy anang gipamatuod sa inyong mga pangulo, naghinluan, naghugasan ng baboy. Unya hangtod karon dili mo makaprueba, unya og haanay na sulat sa Biblia inyo Ginoong supakon kay mausundon og turuan og tumanon ang gipamulong sa inyong mga pangulo sa simbahan. Ayaw kalimot nga ang pangulo sa simbahan dili na makaluwas nimo, ang makaluwas si Kristo. So ang luwason sa manluluwas nga makaluwas mao ang tao nga nagsunod og unsay kabubuton sa Ginoo. Nga kung atong tanan ang gihinluan ang tao man dili man ang mga mananap o ang baboy nga gidili. Pamatii ra gud kini ang gihisgutan sumala sa Lucas sa Juan kapitulo 15, no? Sa Juan kapitulo 15 bersikulo 3 mauni ang gihisgutan Juan kapitulo 15 bersikulo 3 ato ning tan-aw dinhi matud pa niining bersikulo aron masabtan bagud nato ang lingtunganay sa kamaturan para dili nato kamahayan unya sa adlaw sa katapusan. Nag-ingon dinhi matud pa sa mga bersikulo, kamo nahinluan na. Kamo nahinluan na pinaagi sa pulong nga akong giingon kaninyo. Kita mo'y gihinluan, dili ang baboy. Kaso lang magpabilin yun ang atong pagsupak, maunay hinungdan nga bisan nakabati na mo inyong nabatian o nasabtan ang kamatuoran, nagpabilin gimo nga nagsunod sa dili maoy ipasunod sa Dios. Mamabitaw nga namulong si Kristo sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kung inyo pa unta nga gisusi ang kasulatan, dili unta mo maingon ana karon. Pero kay ang inyong gipatalinghugan ang mga pangulo man sa inyong simbahan, mauna nga naingon ana mo karon. Tuguti nga diha sa inyong kasing-kasing, kahatagan ninyo kahigayunan, kahatagan ninyo og lugar si Kristo og ang iyang pulong nga unta makapahiluna, makasulod dinhi sa ganghaan sa atong mga kasing-kasing og unya siya mo'y atong ilhon nga hari og Dios sa atong kinabuhi. Busa among gipresentar nga ang gihinluan dili ang baboy kundi ang tao nga nahugawan tungod sa sala. Og nga tungod niya na mga kaigsunan, tuguti nga imo na lang kaampingan ang imong kaugalingon nga dili ka mahugawan og mabulingan pagbalik sa sala tungod kay gihinluan ta ni Kristo. Unsa man gid ning sala sumala sa nang Juan kapitulo 2 nang Juan 3:2 nagsulti no sa og 4 nagingon nga ang naghimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala naglapas man sa sugo. Busa ang sala maoy nakahugaw sa ato, maong kitay gihinluan nganong nakasaog nahugawan ta tungod kay atong gilapas ang sugo sa Dios.
kay gilapas man ang sugo sa Dios, nahugawan ang tao, mao nga ang tao mo'y gihinluan o giulaan sa dugo ni Kristo, dili na ang baboy. Pero bisan pa niya na, dako kag tsansa o kahigayonan nga imong ikapadapat, imong ikapadangat sa ato dining programa aron nga atong mabasa sa kahanginan asang dapita diin bahina nagsulti si Kristo o kaya ang mga apostoles nga ang baboy nahugasan na, ang baboy gihinluan na, kaysa atong ginabasag napakita sa Biblia ang tao mo'y gihinluan, ang tao mo'y gihugasan tungod kay nahugawan og nagbulingan kini sa sala. Higala ang Dios magapanalangin unta kanimo og sa imo nga panimalay. Well, nining higayuna si Brother Libby maghatag og insakto nga panahon sa pagpatinaw niining mga butanga. Nasayod ako nga kamo nakasabot na og unya nasayod ako nga kamo nakadungog na. Ang giingon sa Ginoo pagkadungog nato sa iyang pulong dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Mabuhay ka higala. Well, sa dili pa si Brother Libby ato usa ning basahon ni ay text. Sir, mayong hapon diha kaminyong tanan. Kami sir dian nag-alirong na sab, tulo kami kahutong-hutong. Unya tulo pod ka radyo sir, ang among gipamatian. Kumusta naman di itong nanghagad sa imong debate? Kadtubang si Ricardo Serrano nga imong nahisgutan, kausa man tingali o kaduha ba to? Unya doon na pagani pod to sir, gisgutan nimo nga mga offshoot. Okay, mahitungod ana debate una kadtong sa mga offshoot sa IMS, bunga lang to sa pagkapilingon nga makamao o nasuhito. Ang pasalig ni adto nga human sa COVID panagsabutan. Aning okay ra ko adto, pero wa pa mahuman ang COVID ning balibad na. Wa na, dili na. So kutob ra diha. Kini si Ricardo Serrano taga Isabel Lipi man ibanghilista ni sa Iglesia sa Dios kuno ni siya. Unya ambot og kinsa sa kauban niya nga nakuhaan niya og number nako o kaya naminaw ba ni siya sa radyo og unya kanibang pagkawa gitarong pamatasan aning tawhanaa dili ni managkaila. Wa ko manghilabot niya og sa pundok nga iyang gipasakupan, pero murag iro nga naagian nga ning kalit lang og hambat karabang mag-fix nga unethical kayo. Unya may mga panahon to nga ang iyang mga kauban nga sawa pa siya hantod iyang gidawat ang maong pag-fix na hantod nga ning kuan siya pasalig unya ngani naapat to'y iyahag yung angyo nga adtos urmok magdebate. Pero kinigod si Ricardo Serrano ambot og pasayloon ng Ginoo, wa man ko kaila kakita aning tawana pero base sa iyang mga kauban nga nag-text tiguang na pud ni siya. Ug unya ang iyang pagbata aning makamao gyud ni makamao, pero sa diha nga dawato na ning okay nako magsige na kog paluap niya dili na gyud bisag unsaon murag bunot sa lubi nga ning ugana nga bisag sa og kumot dili na gid moduga pa. Ang iya na lang ani ang paggara-gara na lang sa pagsigi og text apan anha sa cellphone mo tago mo dumili na nganuman nasayod na siya, nakailan na siya nga wala siya sa kamatuoran. Unya magsigig text og mga pangutana kanunay ko gyud siya nga gipahinumduman at tubang na para tubagon na ang imong pangutana. Hangtod ron si Ricardo Serrano hadlok pa nagdumili pa kung moatubang ba o dili. Busa nga ayaw na lang mo na paglaom kay kanang debate wala tagid ni anay ikagarantiya nga makaplagan nato ang kamaturan kay panahon sa debate ang atong gipangita ang pagpalutaw sa tema, ang pagdepensa sa imong baruganan apan wala gid nimo masilibaw nga dili na maoy pagpaila o pagpangita diha sa kamaturan ni anang debate. Kung dili usa lang kapag pangatarungan o pagpabarog sa kamaturan
pero kung kamaturan ang husgutan, dili gid nimo na makaplagang diha sa debate kay naay mapildi. Doble ang sa kay mamakak pa man hinuon kay magsigig panugilon sa uban nga sila'y ning daog. Ingon niya na. So ayaw na lang mo pagsigi hisgot anang mga nila dihan hisgot anang debate kay kami diri padayon ni nga magsultis pulong sa Ginoo alang sa atong ikaluwas aron maandam tas pagbalik ni Ginoo Hesus. Madali. Okay, salamat Brother John. So ato ta higalas pagpadayon sunuhin ato sa ning tanan atong mga viewers no. Tumi makita diri sa ato nga this computer. Di na ito tanayon sa atong cellphone mga higala ang mga nag-view sa ato nga programa. Ngayon si Sister Elsie Lim sa Australia. Iyan yung magulang ni Brother Louie. So may gabi. Amen. Ang nga po si Brother Vincent ito magusto naglanta po. Si Josephat Madhus Madhus sa nasunta din okay, Madhus bitang ano sa inyong dyan nabisma kabagi ang maraming sabi sa rin ka ng Josephat Madhus ma'am, mayroong gabi ulo din ni Pastor. Ano si Sister Jennifer Golpan Peritos naglanta po si Brother Eddie ito mga nasan si Nanjing Islington sa Australia sa mga gabi niya. Ano si Gitlin Hill Bacalso 2. Ano niya po si Brother Juan Abinil, si Rina Benigas Liberos, nakikubang sa nato si Magito Cleopas, si Dwayne Sousa, niya po si Rias Arojo Likigan, ano si Magellan Ilustrisima, nag-view sa ating programa karon. Ating tanong ang mga nag-comments na mga comments. May sila si Sister Benji Tabok, ngayong gabi ni Bajan Baglibi, o Pastor Joel Tereno, o sa talim nagtanaw o naminaw. Ang ipag-iwan sa ka-message, bisan doon ko po ni maka-message ako nung gi-appeal sa akong mga pag-ampo. So thank you kayo Sister Benji Tabok, marang plano siya sa umok siguro nilang panahon na. So thank you kayo no sa inyong pag-appeal sa pag-ampo ng ating programa o sa ubang panuto ng kaigsunan na litempos na sa pag-appeal sa pag-ampo ng ating programa. So salamat kayo o hinaot pa ng ating programa sa magapadayon taliwala sa kakrisis sa kapanahonan. Okay, mo ito mga higala sa pagpadayon sa paghatag o dugang tubag sa pangutana nga gipadangat din sa ato nga tulungan. Ang pangutana naghisgot ba tungod sa pagkaon. Ingon siya din nagpaila gid siya, wano siya paila siya ngalan. Kung nagpaila siya siyang pundok, nga good evening studio Brad. Ako Katoliko ko. Nakauyon ko sa Seventh-day Adventist. Nakadunog man ko nga ang baboy karon kuno nahugasan na daw. So muna iyang nadunggan no. Salamat po nga ang iyang nadunggan iyang gipadangat dinhi kay mas maayong kung natoy mga pangutana nga nabos tong naon nato ipadangat dinhi aron matagaag kasulbaran. Kaya nakanangugog ka din sa mensahe sa ni mahigala ng mga Seventh-day Adventist, ang baboy dili man ipakaon. Nga may mga ipakaon ay dili. Pero sa laing bahay, nakadungog man sab ka, nakaroon panahon na, gihugasan o gihinluan na kanang mga butang kanang baboy. So tinod na commonly mga ginay imong madungog na rason sa atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga nagkupot ni nga baruganin nga nga mukaon sila tungod lagi ko no kay gihinluan na o nahugasan na sumala meaning imong gipadangat din sa atong programa. So bisan magwa kay verse nga imong gihatag pero klaro kayo nga kining puntuha ni nahugasan na nahinluan na diha ni nagsukad ni nga hunahuna
sa nakasulat sa libro sa Buhat, no? Sa Buhat, Kapitulo 10. So, mani, huna-huna sa uban, nga magtutudlo, nga lang itudlo, ngadto silang mga minahal po nilang ginsakupan nga makauna. Sa una ra nga, gidili kanang baboy o uban pang gisgutan sa Levitico 11. Pero sa panahon sa Buhat 10, gipasabot si Pedro nga nahinloan na. Diha na pud gutom ang mga tao po nakadungog lagi kay mo may gisaysay sa leader. Okay, mausay ila pong iriiko po nila, ilang iriiko ngadto sa ila pong sutihin na nahinloan na kaming mga butanga na ipakao na. So muna nga ato ning susuhon ayo kung husto baka na pagpasabot nila na kanagyang butanga ang nahinluan. Kay abi ng higala, ang usa ka doktor kung masayop siya sa paghatag o reseta sa usa ka pasyente, ikamatay na sa pasyente. Ang usa ka tao nga nasayop og pangatarungan, ang usa ka bukado nasayop siya o ang usa ka tawo nga nasayop sa pangatarungan dito atubangan sa korte, papriso na niya, kasuod na niya sa bilangguan. So samang pagkasulti, ang usa ka magwali nga nasayop siya sa pag-interpret o pagpasabot sa nakasulat sa Biblia, ika-imperno na higala, ikahatod na nato paingon sa imperno. Ngunang sa pagtuon sa Biblia, ato yung susihon nag-ayo kung tinuod ba nga nihinloan na sumala sa katarungan sa uban. Angay na itong hibaluan nga ang Biblia wa gyud nagkasumpaki, no? Wa nagkasumpaki ang Biblia. Ang daan ug ang bagong tugon wa nagkasumpaki. Kagabi nahisgutan nato ang mahitungod sa nakasulat sa Isaiah 66, 16 o 17 mga higala. Nga ang bersikulo 16 ang gisulti ni manalag na Isayas nga sa adlaw sa paghukom ang Dios moanhi hukom siya pinaagis kalayo, ipaagi niya sa kalayo ang iya o niyang ipakanaog na sentensya ngadtong mga taong daotan. Nahitabo na ba na? Wala pa, umaabot pa na, future events pa na siya mahigala. Mahitabo ka na human sa usa ka libo ka tuig. So si Isayas ang iyang panagna sa katapusan pa, sa panahon nga laglago ng tanang mga daotan. Unya giingon ni Isayas, daghan unya ang mapatay sa Ginoo. Sa diha nga iyang paghukom, iyan ang ipahamtang ang silot, pinagis kalayo. Daghan ang iyang mapatay, buti pasabot, daghan ang malaglag sa impierno mga higala. Unya kinsa man ang mga tawhana ang gisultis Biblia nga mga laglag sa kalayo sa impierno. Kinsa man ni? Ang Biblia dayag kayo na nagpasabot ng higala diya sa versikulo 17. Nag-ingon ang 17 ato ra gining basahon parang matinaw kay siyang pagpaminaw. Dinhi sa Isaiah 66 versikulo 17 dinhi sa King James Version nga Cebuano edition mo itong basa 17. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon o nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala, nagakaon og unod sa baboy og mga dalungtanan og mga ilaga, silang tanan magadingan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon sa Jehova. Kinsa mahigala ang magdungan silang pagdangat sa Diyos katapusan, kini katapusan gisgutan ni mao ni Dios sa kalaglagan sa puno ni katapusan sa uratan, pero magdungan sila kalaglag sa katapusan mahigala. Kinsa man ang mga tawhana atong nabasa sa 17. Mga tao ni nagbalangan silang kaguluhan, kanang tuwag self-righteousness. Ang ilang pagtanaw silang kaguluhan, balaad kay sila. Putli sa ilang pagtanaw silang kaguluhan. Ano nagsimba silang mga Diyos-Diyos. Ano nagakaon sa unod sa baboy. Og mga dalungtanan o ang ilaga. Ang gisultis Ginoo, magdungan silang dangat sa adlaw sa katapusan.
Ari ka magbasa sa Contemporary English Version, gitinaw gyud og sulti ni higala, nga matod pa dinhi, daghan kaninyo sa inyong kaugalingon andam sa pag-adto sa mga tanaman. Muna pagkahubad sa sa contemporary nga Biblia, aron sa pag-adto sa mga tanaman o sa pagsimba sa mga langyaw nga mga Diyos, nagakaon kamo sa karne sa baboy, mga dalantanan, ilaga, apan ako ang Ginoo nagalaglag kanino tungod ng mga butanga. So gisulti galing nga ang Dios jud mismo, apan ako ang Ginoo nagalaglag kanino ng mga butanga. O sa ilaglag ato ni nga verse 16 kanina pinaagi sa kalayo higala. So kanang pagkasultihan ni Isaias, nagtagna siya sa mahitabo unya sa adlaw sa katapusan. So giagian pa ang bag-ong tugon mahigala. Karon kung sa buhat Diyos, imo ng sabton nga literally na kanang pananaw ni San Pedro yung nakita nga gisulod dito ang mga nanap nga mahugag dalantanan dito sa abo. Kung imo ng literalon og sabot nga literally mananap din na literal nga mananap, mulutaw higala nga nagkasumpaki ang Biblia. Nga naman, o paganin ng abot sa ados katapusan, ipakao na. Nga karon paninglit og tinuod ng ginlawan ipakao na. Di ka magkaguluyan sa ados katapusan. Mareklamo man itong mga tao sa unang panahon sa mga tugon. Mareklamo ito sila ng Ginoo. Nakakaon lang ang gamay anong inong gibawal, inong ang sunugon sa impyerno. O yun ay mga tao panahon sa bagong tugon, hilabahang ka o nalagbaboy o na inong di nimo pagalaglagon. Ang Diyos sigala dili Diyos kasamok, dili Diyos kagubot, kundi Diyos siya sa kahusay mga higala. So karon, kay mao man din resulta sa Biblia, naghisgot mo na din sa adlaw pas katapusan, dito pa sabot, hangtod karon, wa gini itugot nga ipakaon kaning mga mahugaw higala. Kay kung gitugot na wala hugaw. Wala na hugaw, pero kung basahin na ikadalawang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 17-18, naghisgot niya busa panggula kamugikan kanila. Magpalain kamugikan kanila. Ayaw na kamo paghikap ng mga nahugaw ug unya pagahinangton mo kamo. Kung nahinluan ang higalang mga hugaw, gano'n na pa mahugaw. Tanang mahugaw, gano'n na pa mahugaw. Ino na panabasa, ayaw na ko paghikap ng mga nahugaw kung hinangton kamo, di may paghikap, o may nagkaon. O naghinang sa basilong sotso, ug ako mahimong iniamahan, ug kamo mahimong ako mga anak na laki na nakabay, nagahinon ang Ginoo ni makaganahan sa tanan. Nagpasabot nga wa may moy. Karon kanang basa ni pinunayag 21-27. Wala may pasunod bitos langit higala nga mga nahugaw. Ang mga naglimpyo silang kagalingon, nagpahuga silang kagalingon pinahaga sa dugo ni Kristo, mao lamang kayo matawana ang takos pasunod sa ginharian sa langit. So karon, unsa man daw gipasabot na sa buhat Diyos, nga di man ginabusakar nga literally nga mga hinlaan. Ang buhat Diyos sigala, simbolik na siya. Kay kung ang simbolik, iba ng sabtong literal basayot na tamahigala. Ang literal pa din ang simbolik po na, sa'yo po ito. May simbolik na simbolik. Sa Mateo 25, nangingon si Kristo nga sa anla o Diyos paghukom, ang kambing pagapinigon diha sa iyang wala. Ang karnero pagapinigon diha sa iyang tuo. Alang sa mga kambing, alang ang tungos sa impyerno, kagandam na para ninyo. O alang sa mga karnero, pamundan ninyo ang ginaringan sa langit, nagandam kaninyo sa kanpas pagkatukon sa kalibutan. Karon kung imo ng literalon o sabot na higala, kung imo literal na, bot bang ipasabot na kanang karniro nga mananap nga bakante maunay gisaaran nga dalhon sa langit tagaag kinabuhi nga katapusan, dili simbolik na, nagsimbolo ka na sa mga taong naluwas ng karniro nga higala. Ang kambing, literally ang kambing by pagto sa impyerno, sunugan sa impyerno,
dili sab ang kambing agripo na nagsimbolo ka na ngadtong mga tao nga pagalaglagon sa adlaw sa katapusan. Pero nga naman nga ang kambing gisimbolo na sa madatan nga makaon na ang kambing. So gisimbolo na higala nagpasabot na mga tao nga nag-angkon nga siya tao sa Ginoo. Sama sa kambing kaniro mga makaon na. Pero dinay duha ka klaseng tao sa Ginoo nagpaabot sa balik ni Jesus. Nga sa magkambing na sa katapusan impierno dahil nagdahon nga maluwas siya kay lagi nagalagan sa Ginoo. Nagtuo sa Ginoo. Pero sa katapusan hinginlan sa Ginoo ngadto siya paingon sa kalayo. Alang sa makaniro mga tao kining matinimanon gisaharan on kinabuhi kabalay katapusan. Karon simbolik na di na mahimong literalon kay kung literalon ang sabot napipindong sa iyo pa kayo. Napaginaw diya sa Daniel Kapitulo 7 mga higala nabing upat kamudag kong maniyot nakita ni Propeta Daniel. Ang una leon nga naipako sa gilas buko-buko. Ang ikaduha ang usa ka oso nga may gitangag na tulo ka bukbukog nga gusok ni Simbaba. Ang ikatulong maniyot usa ka leopardo. Upat ang pako, upat sad kabuk iyang ulo. Ang ikaupat maniyot wa ni gikangalan da subya. Gidescribe lang kinaya makahadlok, mabangis, kusgan nga maniyot. Ang iyang ngipon puthaw. May napulo kasungay siyang ulo apan doon na sa inyong ginaw nga gamang sungay nga powerful kayo sungaya. Ang pangutana sa literal na symbolic mga higala tanawa ang versikulo 17 sa Daniel 7:17 ang upat ka mga dagko mga puno nakita mao ang upat ka mga hari or mga ginharian nga manindog ng kalibutan. Kung nagsimbolos mga hari ang upat ka mga higala ano si ang unang hari sa upat ka mga ginharian ang unang ginharian ang Babylon man Nabucodonosor upat ba rin Nabucodonosor pero simbolo sa Leon nagpasabot ang kinibag ngayon ang ikaduhang mananap ikaduhang ginharian ang hari higala mao si Cyrus II hari sa Medo Persia. Ikatulong ginharian ang kantong nagrepresenta sa Leopardo ng hari mao si Alexander the Great. Ang ikapat ginharian ng Rome ang unang hari mao si Julius Caesar na higala. Kini mga tao na pero ang kantong manap nga iyang nakita ni Daniel nagsimbolo ng ining mga tawhana o ining mga ginharian. Sa Biblia na mga simbolikal. Sa buhat kapitulo sa sigala, simbolik po na. Sa tuyo o tumong pasagtong sa gina sa San Pedro nga ang kaluwasan para sa tangan, way pag-iigihig. Kaya sa San Pedro tinulo sa kahudiyo. Stricto sila. O pananglit na ay ang adlaw dito silangan di na pwede nga malandungan sila sa anino sa usa ka taong dili hudiyo. Hugaw na. Taghang ka sila matradisyon. Grabe din pag-underestimate nila sa mga dili hudiyo. So dili sila makikistorya, dili sila mamisita, di sila makikharong sa dili hudiyo. Si Cornelio Higala, pangulo sa mga sundalo, kapitan siya, dili siya hudiyo pero mainampuon siya nga tos Ginoo. Sa iyang pag-ampo, isa kay ganyan nagitubag sa iyang pag-ampo. Kita nga, panalahon siya manalunda, aron sultihan na manunda, bisulti ka na ipakuha tos Pedro, nga po nagpuyo sa balay ni Simon dito sa Upi. Ano yung ipakuha ni Cornelio, ang purpose, aron si San Pedro, no'y musultis, tinatubok ang kamaturan alang sa kaluwasan. Paano makuyog si San Pedro? Paano muadto siya sa balay ni Cornelio nga bawal man para nila nga makigpangisita, makigharong, makigistorya sa mga dili Hudiyo. Ang gibuhat sa Ginoo, gipakitaan sa Ginoo si San Pedro pananaon. Kadtong mananap kung nagkalain ang klase. Nagpasabot na, nagsimbolo na, nga kadtong mananap, nagkalain-laing rasa sa mga tao sa kalibutan mga higala nga mga dili mga Hudiyo. So, gipasabot si Pedro nga, ituntun ang habol. Pedro, tumindog ka, paghihag ko mo, yes, Pedro, di ko Ginoo.
Kaya ang pagunahon ng Pedro, literal po, nagunahon na siya pero literal. Wapag ko kakaon na sukad, yung ginaayog nila, o di bala, nagmahugaw, ang gihinluan na sa Ginoo. So, nahitabo, Chris, makatuloy, hantod gibira pa inyo sa langit. Ang kadtong magtutudlo nga uban, nagtudlo nga hugasan, hinluan ng gidilis Ginoo, diha ra gyud sila kutob mga higala, putol ba? Putol ang ilang pagpasabot. Diha ra kutob o niya, may tanawa lagi, gihinluan na. Sama ra na sa nadungog ni si Juan usang mani nga nasa istorya nga ito ang pusong ba? Antusias Mercado, na maligya siya, tambal kuno dito. Siya mga higala, ang aksido, mayo lang sa mata. Kadungog po itong iyang amigo nga, ginganan po si Pedro, dili kay San Pedro. Hap-hap pagmatas Pedro, pagkadong niya ang aksido, mayo lang sa mata. Dagan siya sila, kuhag muriatic acid, gibubuan aksido iyang mata. Nabuta si Pedro, mga higala. Nga naman, kay giputol naman yung panginawa man niya, paminawa ang sumpay sa istorya ngayon. Ingo malisuan nga, mga higala, ang aksido, maayo, alang sa mata. Ning pos mo kadiyot si Juan diya, dahil gisumpay ni Juan, kung ang tao gustong mabuta, wa mana paminawang Juan ang sumpay, ani Pedro ang sumpay, di perting butahan ni Pedro. Masamang pagkasulti, kung diha lang takutob nga nahinluan na kaon dayon tahigala, na delikado na nagsaad na mga Isayas nga impirno atong sangkuan sa katapusan. Munang masayop ganita pagsabot niya sa Biblia higala, ika-impirno na. Unya daghang mga tao atong maamong padung sa impirno kana kung daghan ang mutuo sa atong sulti ngadto kanila, mga higala. Munang atong yung panangtaron kung sa ipasabot niya na. Si Pedro, papamunti sa kasabot palimiro, pero kung imo ikada pa daw so basa higala Isaiah Santos sa bersikulo 19. Samtang si Pedro na malandong sa kahulugan sa pananaw niya nakita. Sa mga hitabo mga higala, naglibog siya kung unsay kahulugan. So naimining panan niya nakita. Hintong nga kaniya ang balaan ng Espiritu. O niya, naabot na sab ang kantong mga sinugong Cornelio na tulo ka tao mga hintil pon. Mga dili Hudiyo. Giingnan siya sa Espiritu Santo nga, Pedro, pero kunot-kunot agtang tali Pedro ato, kanaglibog mo siya gusto, kaya may nga no? Kalit mo nagtunghang Espiritu Santo, Pedro, may tulo ka tao, nangita ka nimo, tumindog ka, kumanaog ka, umuban ka kinasway pag-unukon, kaya ako napaanhi kanila. Espiritu ganiya, gisiagda ko nga tumindog ka Pedro, pag-ihog kumaon ka. Nakaroon ginang ko, tumindog ka Pedro, kumanaog ka, umuban ka kanila, kaya ako napaanhi kanila. Paglantaw pang Pedro higala, mga tao man nga giilan yan, dili balan o nga mahugaw. Pero gisugo mo sa Espiritu Santo, gikanaog niya, gisultihan niya nga, sige, ako ba yung pangita? Oo, ikaw pangita. Pagtuong ka ni Sir Cornelio. Ingos pa doon, ugma na tamad do. So, nangatulog sa Espiritu Malay, pagkaugma higala, adto sila, pero Pedro, si Cornelio, nag-imbitar siya sa masilingan, mga parente, mga suod niya, iyang gisultihan natay bisita ug mga adlaw. Ano ta? Minaw ta. Matay hinungdan nga sa bersikulo 25-26, wa kapugong si Cornelio. Pagsuod yun ni Pedro sa balay ni Cornelio, ninghapa siya unya. Nisimba siya higala kang Pedro. Ganun Pedro nga, ayaw nagbuhata, pareha sa tatara. Ay nagbuhata. Ano, pagsuod ni Pedro sa Lord, nakita na halabuhan kadaghang mga tao pagsuod mga hintil. Kung basahin mo ng versikulo 28, ingon din si Pedro, kami ba yan nahibaw mo na kaming mga hintil gidid ani sa pagpakigharong ug pagpamisita kaninyo kaming mga Hudiyo gidid ani sa pagpamisita ug pagpakigharong kaninyo nga mga dili Hudiyo. Apan gipahibaw ako sa Dios nagikan karon walay tao akong pag-ingon nga dili balaan o mahugaw. Kamus na Pedro pahibaw higala pinaagi sa pananaw ni nakita. So meaning, ang pananaw niya nakita nga nagkainlaing klases mga manap nga mahugaw nagsimbolos na kainlaing mga tao nga rasa nga dili mga Hudiyo mga higala. So pinaagi na itong pananaw na ang versikulo 34 ingos Pedro nakakonclude Pedro nga sa pagkatinuod nga ilako nga ang Dios day
way pinalabi sa tao. Nakasabot rin si Pedro kung magisgot ang kaluwasan. Way pinalabi ang Dios. Maun sa may atong rasa, tao, klaro kayo. Ugunya si Pedro sa pagbungad siyang baba mingon sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay ing pinalabi sa tao. Kaysa una pa siya kasabot, ang iyang pangunahuna may pinalabi ng Ginoo, sila may gipalabi kay mga Hudyo. Pero sa nasabtan niyang paninahon, iyon nasabtan Pedro nga ang Dios ay way pinalabi kung magisgot ang kalawasan. Yun ang 5. Hinunoa nga sa matag-usa ka nasod, iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa nga magkakahadlok kaniya o magabuhat sa matarong. Gitinaan Pedro, hinunoa nga sa matag-usa ka nasod, di lang kay sa Hudyo higala, matag-usa ka nasod, iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa nga magkakahadlok kaniya o nagbuhat sa matarong. So muna yung pasagot ni Pedro, wagi kalabutan higala, out of context ang paggamit ng buhat sis na atong sabtong literally mahigala. Dili na literal, symbolic ka na higala. Wala magkasumpaki ang Biblia, nga naman, kaya ang gisgutan sa sayas sa katapusan kalaglagan ang sangkuan sa mga tao na nagakaon sa gidili sa Ginoo. Kaya ang ipasabot sa buhat sis, dili mo ito literal, kunili symbolic mo din. Muna nga ang Biblia, wala magkasumpaki mga higala. Eksakto ang niyas Biblia, ang muna lang eksakto ang huna-huna sa tao na nagbasa sa Biblia. So, ang gipakamata ni Jesus ang tao higala, kaya ang tao nakasala, gihinluan ta, pinali kang Kristo sa 1 Corinto 6, versikulo 11, kitang tao higala, mao'y gihinluan sa Ginoo. Ako rin nabasa ang pag-utro, maraming sagutan ni Brother John, sa 1 Corinto, kapitulo 6, versikulo 11, ingon din nga, og kaniadto ang uban kaninyo, mga ingon ini. Apan kamo gihinluan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na, sa ngalan ni Ginoong Kristo, og diha sa Espiritu sa atong Dios. Kinsa gihinluan, kinsa gibalaan, ang mga tao higala, dili ang mananap. Ngunang gihinluan, kay mituo sila, ngadtos Ginoo, nidawat sa kamutaran, gihinluan silang pangutana ang baboy. Mga ba na ipagtuo nga ito sa Ginoo, aron sa hinluan sa sala? Wala. Mananapag na. So ang ginluas Ginoo, kitang tao, kaya ang misyon nga ng Mihanos Kristo, nagpakamatay siya, alang kaninong kanako, dili, kaya pagkamatyan ng manap, aron makaon. Ako nabasa ni Gala kaning pila ka mensahe, niya si Grace Antonio Rodero, ngayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Libby, niya karon sa Kabalan SD Church, namin niyo kauban sa Batanon. Niya po si John Cortinico, good evening mga brother, happy Sabbath sa tanin and more power, God bless all. Tapos Brother Joseph Timo, ngayong gabi usab kanino diha sa og sa tanin nga naminaw o gatanaw sa live karon. Ngayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon o diay sir, may bisita gyud si Brad Arnold Rosalihos dito sa Kadangkalan Dakit Bugo SD Church sa iyang sa iyang anak o kaubanan siya usab among speaker kaganina sir. Salamat kayo sa magbasa ang God bless sa tanin. Nga po si Dwayne Iscayo, ngayong gabi sa inyo tanan Badlibi, lihog ko great sa taga-barangay Kaungkod, sila si Tio Lino, Tiyak-tak Bad na Anibal Almunicar, Tio Hinani, Tayak-tak Bad Rodi Aniban Bad Jerry, Oflesa Ilabunas ni Tio Magno Alilod. Salamat sa pagbasa and God bless. Niyasad sa Brother Royal Tumukas, I'm listening. Ano si Darren Joy Bitos, good evening. Okay. Wala naman tayo mahigala sa di pahimpit tapos ang atong talamanan ni ang atong temsom. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope.
palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.